Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Melody, ayaw na paglakaw. Dili mahimong magpakasal ka. Sulti dayon pagdali. Melody, siya ang tinuod ni mong amahan. Kanang tawhana ang tinuod ni mong amahan. Busa dili mahimong magpakasal mo. Dili mahimo. Iuli dili ako pagkumangkon. Unsa tong ako napati? Oh, Tiya. Unsa tong ako napati? Kung unsa ba imong nabati, tinuod ka to. Siya ang imong amahan. Dili ka na tinuod. usa. Dako kay imong sa ko igsuon nga silita. Kay humban mo siya mabdusi. Humban mo siya mabdusi. Imuli siya gisalik kay anibala ka. Anibala ka. Usa. Imong igsuon si Lita? Ako taon dong. Kahinumdum ka na ako. Ako kahinumdum ni mo kay kausar ako kakita ni mo. Nang lasing, nang. Unsa gini ka tinuod, nang. Ingna kong nagtumatumo lang si Tiya, nang. Ingna ko, nang. Day, tinuod ang tanan mong nabati gikan kang Susana. Melody? Ayaw kagigapa. Oh, Naging panahon nga gipanganda kong mailan kong matuod kong abahan. Uya karon. Anong nailan ko na? Ikaw bagay sa sanang tao. Anong ikaw pa man? Ano man? Melody? Melody! Alsaha siya! Alsaha pa igdaan dito sa kwarto na Melody! Oh, si Melody ito giasal dari. Payo sa sul sa ipayag. Usap kinitabo niya. Anong kalit pa siya nakuyapan? O ako pati ilig pa nagsultihan. Apan, murag, nagkalalis ka sa niya ng tiguang o si daddy. Tungkay, gidapatan siya ini. Wati ni magkadawat ng tiguang. Nga siya na imong hindi ko pa ni Melody. Mabiyan ako din eh. Kikita sing! Ha? Unsa? Kikita! Melody? Unsa kit-kiton? Melody? Ay, lagi, ay, kupot-kupot sa kamat! Giluod kong luguna-una! Giluod ko rin niyo! Nag-unay mo! Sa mo kining tanan, oy, Susana. Unsa? Ako gyud! Ako imo pasanindan nga nag-unay sila! Sila ra! Sila'y nag-unay nila! Kung gisultihan mo palang unta ka ni adto pa si Melody, nga siya ang matuod niyang ama, dili unta sila magkaunay pa. Kadiyot lang. Wa ko mahinungdong nga nakahilabot ko ni Lita. Wa ko mahinungdong nga nakahilabot ko kaniya adto sa dihang kami pang... Ayaw nagpagatarungan pa! Ha! Hibaw ang atik ni bro! Binyo ka! Unya imong giilan ako igsuon o gipamabdusan! Imong gisalikway human mo borot! Mahimo ba? Pamatiaw na ko ninyo? Hatagi ko kayon nga makasulti sa akong site. Dele! Ilom Susana, pasultiha ragod una na siya. Sige man lang ikaw. Hala sige, panugit! Ulitaw pa ko sa diyang nagkauyab kami ni Lita. Estudyante pa ko niya ito higayon. O gipailaw ko sabsiya. Sa akong kauban, ug higala nga mao si Chan. Ug wa ko magdahon nga sa hilom, nagkarelasyon ba dayo sila si Lita. Ug wa na ko nasayo. Wa ko na ipaw na nagsabak na dayo si Lita sa ilang anak si Chan. Unsa? Dili! Di ko mo too! Di ko mo too! Bakakon ka! Tuhoy ko. Tinuod ang akong gisulti. Nibisan kausawa kong makahilamot kang Lita. Tungkol kay gitahod ko ang iyang pagkababa. Pero ikaw na akong nailhan ayang uyab.
ikaw ang amahan ni Melody. O kay ikaw, bayri ko sa tanan akong nagasto kahago ni bayanan kasumag ka. Unsa? Bayri ko, usa ka gatos ka libo ka pesos. Bayaran te ka. Hatagan te ka niya nagkatidara. Bisan pa man kung dili ko matuod niyang amahan. Barugan yun yung imo kabuang, no? Mao ka rin tinuod. Dili ako ang amahan ni Melody. O kung ugaling tinuod man nga ako iyang amahan, katugutan ko ba na magkaunay kaming duha? Tuod sad, no? Kung mao ka na, salamat. Daghang salamat, Diyos ko. Pero tinuod mo gisulti, ha? Nga ibo kong hatagan. Tigog! Melody, Ikaw ang ako nga mahal. dili akong Melody. Gisultihan ko na sila sa tanan. Dili ako ang imong amahan. Si John. Si Uncle John. Padayon na nga itong kasal, Melody. Tanood bang imong isulti? Mao ka rin tinuod. Kahilas may tanaw yun diha. Pag-ukaw ko na mo! Ay, kalipay ko baya sa akong nasayran. Salamat sa Diyos. Labaw po kong nalipay, Tia Susana. Unsa ta? Tiya! Kano ko tao nagtiya ka na ko? Kaluon ba ni mo paminaan? Pareha sa tag-edad ay! Kabitli ba ni mo? Kung mao, sagpiton ko na ikaw sa imong pangan, Susana. Kana! Okay na lang ko anak. Onya! Kanos amang ko makadawat? Kung madayon, Susana, patagan ka sa imong ipakayo. Unsa? Sing! Babagay akong liyosik kay kakakuyapon ko, Sing. Eh, kakuyap lang oroy di ha. Di nakapiskan ining kadawat ako kwarta. Bantay ka lang. Ay, dili ko interesado. Madato na ko ugma, Sing. Eh, dato na sa kagusa ka adlaw. Madasan na oy, baggag face. Pabayro ni mong tao nga way atraso ni mo. Oh, ingon man siya. Tuguting pangayoon ko ang kamot ni Melody, Susana. Ayo, sugot ko. Ay, dato mo na kay ka, oy. Sige, sugot ko. Mosugot kang makasalang imong pag-umangkon sa taong minyo. Ha? Minyo pa dihay ka? Dili ko katugutang magdugay inyong relasyon sa akong amahan, Melody. Kinala magkabuwag na kamong duha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!